Dugang kamahinungdanon sa kaalam. Anak, ayaw gayod kalimti ang gitudlo ko kanimo. Tipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo, kay makapauswag ug makapataas kini sa imong kinabuhi. Pabiling maayo ug matinud-anon. Ayaw kini wala, hinuon tipigi gayod kini sa imong kasing-kasing. Kun himuon mo kini, kahimutan ka sa Dios ug sa mga tawo, ug maayo ilang pagtanaw kanimo. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdomi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat, ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Ayaw paghunahuna nga maalamon ka na gayod. Tahora hinuon ang Ginoo ug ayaw paghimog dautan, kay makapabaskog kini sa imong lawas. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong abot. Kun himuon mo kini, manghinobra ang mga abot diha sa imong mga bodega ug ang duga sa ubas sa imong mga puganan. Anak, ayaw ipakadautan ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ayaw ikasakit kun badlongon kaniya, kay disiplinahon sa Ginoo ang iyang pinangga, sama sa ginahimo sa usa ka amahan ngadto sa anak nga iyang gikahimutan. Bulahan ang tawo nga nakaangkon sa kaalam ug pagsabot, kay mas mapuslanon pa kini kaysa pilak ug bulawan ug mas bililhon pa sa mga alahas. Wala gayoy butang nga imong ginapangandoy nga makatupong niini. Magpauswag ug magpataas kini sa imong kinabuhi ug maghatag kadungganan kanimo. Makatabang kini sa imong kinabuhi ug maghatag kanimog maayong kahimtang. Bulahan ang tawong padayong nagmaalamon, ang kaalam maghatag kaayuhan ug magpataas sa iyang kinabuhi. Pinaagi sa kaalam ug kahibalo, gimugna sa Ginoo ang kalibutan ug ang kalangitan, ug mibugwak ang mga tuboran, ug naghatag ang mga panganod ug ulan. Anak, tipigi gayod ang kaalam ug kahibalo sa pagdesisyon kun unsay ensakto. Ayaw tuguti nga mawala kini kanimo, kay makahatag kini kanimog taas ug matahom nga kinabuhi, ug magkinabuhi ka nga luwas sa katalagman ug dili ka maunsa. Makatulog ka ug mahinanok nga walay gikahadlokan. Busa dili ka angayng mahadlok kun kalit nga moabot ang makalilisang nga panghitabo o laglagon ang mga daotan, kay makasalig ka nga bantayan ka sa Ginoo. Ilikay kaniya sa katalagman. Tabangi ang angayng tabangan kutob sa imong mahimo. Ayaw na paugmay ang pagtabang sa imong isigkatawo, kun mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw pagplano og daotan sa imong isigkatawo nga nagsalig kanimo nga iyang isigkaingon. Ayaw pakiglalis sa imong isigkatawo sa walay, hinungdan kun wala siya'y nahimong daotan kanimo. Ayaw kasina sa tawong bangis nimo sunod sa iyang mga binuhatan, kay ngilaran ang Ginoo sa mga walay puangod, apan saligan niya ang nagakinabuhing matarong. Tinunglo sa Ginoo ang panimalay sa mga daotan, apan panalanginan niya ang panimalay sa mga matarong. Ginatamay niya ang mga nagapangtamay, apan ginakaloyan niya ang mga mapainubsanon. Ang mga malamon pasidunggan, apan ang mga buwang-buwang pakaulawan.